Hello guys! Welcome back to my vlog! Here naman tayo sa kasagbutan. Magwara-wara tayo, tapos sa ating pagwara-wara, maghanap tayo ng pako. Kasama ko si Jobel and si Dayday Vlog! Hi guys! Yes, don't forget to like, comment, share, and subscribe Dayday Vlog. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa kasi ting pako. Kaya eto, magkuha na tayo ng pako na naman, magmukbang na naman tayo ng pako. Pako ni? Kani. Basig lokdo ako makuha. Basig lokdo ang makuha, Ginoo, mga hilo tayo. Ni Ate Richie guys sa ihang kuhaanan. Yes, sa akong rampa nagsama-sama si Dayday Vlog. Mainit na. Pero eto, hindi tayo magpapatalo sa init. Para mayroon tayong ulam, mga sis. Kuya Ildi, magkain na naman tayo ng pako. Pako Queen! Eto, sayang na sayang pag hindi natin ito makuha kasi maghambog na day ni siya, mahimo na day ni siyang ingon ani. Maraming pako dito guys. Oo. Ang lami sad sa pako. Ako ganan sa kaputi kay lasahan. Kanang lapwahan ra. Oo. Lapwahan. Daghan panakot bitaw. Ang ako bahalag walay panakot. Ala habhab. Suka nalay suka og asin. Tapos sili. The best na kayo na nga ulam. Bahala lagi buntag udto hapon magkaon kog pako. Kay libre raman ni. Di ba pila ra ba atong ginhawa? Tiara guys, tapos ang baktin nga isa, Ginoo ko. Nagluya na pud ang isa ka baktin. Sa akong pagtuo siguro wa baka to na infection. Kay gi kapon man to siya bag-o. Ambot lang gid sad kaha, no? Nya mo street ang iyang tiil. Duha ka tiil sa atubangan ug sa pangulahi. Ali day. Kaya ayun ang nangyari sa baktin. Eto murag na unahan na ta diri day, no? May mga bago kinuhaan. No? Naunahan na kami. Ali na Jubil. Hindi ragay ni siya lapuhan. Agoy. Okay. Hala, kunti lang. Ito lang nakuha namin. Paano ito? Eto na guys. Ang nakuha namin ay ito lang sa kay Dayday. Tampo na lang ito. Kunti lang ang nakuha namin. Ayan. Tinampo na lang ito. So eto, pauwi kami. Ito lang ang nakuha namin. Tapos si Jobel, nakadasma kaganiha. Nakalagpot yung bayabas guys. Nakalagpot ang bayabas. Kain tayo guys. Bayabas. Ang akong simud murag lambi. Lambi-lambi sa tagsimud karon adlaw. Today is Murag dili gikan sa kasagbutan ba? yes. Today is December 21. So pauli na mi kay Gawin naman pa ko nakuha.
Na kuryente dani sila haday. Kisak taga balod ay. Iya makanin ko andani. Nadja. Ano na may taga ni? May mo dani kay mo mga tanom oh. Lagi. Lagi ko ano kay. Daghan mo manok dani. Lagi po. Makalugar gyud kag pamuhi dani kay ikaw ra man dinhi. Tara guys. So diri may nag-agi. Kaya kung dito may mag-agi, basin na anay halas dito kay nagawas ng init. Mga lamoy kami. Okay rag ako kay mulamoy ako halas. Dore! Nakauna na. Uy, ay taon pagpamaak din ako. Giro ko kani nga dalan ang among giagian guys. Kapila na si Jubil nauntod. Nauntod taon ni siya kaganiha, may gani kay wa ni siya naunsa. Grabe mangitag sudan no. Makakaon man ta pero muna po sa atong ginhawa. Pero okay lang kay at least libre. O di ta magsalig og kuan. Kana ang dawat limpyo. No. Mao nang kugihan pud nato ang pagpanguha. Kay libre ra man eh. Ang atong kuan kahago lang. Mao ra nay ang atong gasto. Ang lipstick nako nang liki na. Tapos ang kiki sa bayabas nang gawas na. Ikapoy na ka, Jubel? Eto may mga abaka dito. Abaka ito sa Kamada Cooperative. Yan. May kabaw. He. Che. Oh, Jubel. Che. Nahadlok ang kabaw sa akong lips kay pulaman. Cha. Ay, natakot ang kalabaw sa aking lips. Sa isip ng kalabaw baka lips tulipin ako ni Maya Mia. Kasi ang pula-pula ng lips, di ba? Ayan guys, malapit na kami sa bahay. A few moments later. Tapos ngayon guys, ipakita ko sa inyo ang biik. Ang isang biik, ganito na naman ang nangyari. Ayan. Tapos, kung matumba na siya, mo street ang iyang tiil. Ang sa unahan nga tiil og sa pangulahi nga tiil. Street kaayo. Mugahi. Tapos, kanunay siya nag-ihi. Ito ang nangyari sa isang biik na naman. Tapos, si Lilin o si Tata na adiri. Si Lilin na adiri guys. Guys. Ayan si Lilin. Nagtunga si Tata guys kasi may ano siya dito. May matanggap siyang ayuda sa gobyerno. Ayuda sa barangay? Oo, sa barangay. Sa barangay ba na? Sa barangay. Mura di man na sa barangay. Gobyerno gani. Sa gobyerno. May matanggap na ayuda si Tata. Si Tata lang guys. Kami ni Ate Maya Mia wala pa. Wala mi na apil. Iwan ko bakit hindi kami sinali doon. Kani ako lang ni siyang lapuan. Tapos si Dayday, umuwi na si Dayday. Kani akong gidala kaganiha, kintahay og muulan na ay silupin. Tapos kani pang trapo sa kamera, lens sa cellphone. Tapos na sudlay, dala po sudlay. Dala po sa amin. Dala po kog lipstick.
Di ba? Kompleto. Sagutan siya paingon guys ha, manguhag pa ko pero nakadalag lipstick. Oh. Kinahanglan ready ta kanunay kani, wa gid ni ako kalimtik kay kalit-kalit na diri mo ulan. Ito oh. Silupin. Dali makuha. Ito guys. Imuha nilin? Kani? Oh. Nabuak daw na. Nabuak naman pud ni. Ulog daw. Pa, sayo pa gid kay wala ka. Sayang dani oh. Ako pa mang plato. Ako pa mga gamit ag-abutan magtapila ka tuig. Saan pa nga nabuak na. Depende na gina sa pag-amping sa gamit jud. Kailangan ampingan. Unsa pa may gamiton og mga buak na? Diba guys? Kung mabuak na ang gamit, wala na pag-asa ng gamit pa. Okay, lagdagan kay kwarta kay magpalit dayon. Diba? Tapos, ang isa ka manok na ko, tuan ang itlog sa taas. Dito sa kwarto ni Lula. Daghan man kag manok diri tiya. Ha? Daghan man kag manok. Mauro tao na aduha ka inayan diri no. Dali magdaghan pa mo. Wa ako nag-ihaw-ihaw sa manok kay ugma inig-aning la mamarosa ah. Ang ako di jud ni masaligan dinilin katulang gid sa inyo ha. Gani nga pahuway sa akong ihaw-ihaw sa manok kay para na ugma mga anhit la mamarosa kag Mugani. lami din na ila sinabaw din na ila suka to na sa una sa kuan pagpista na saya lami mong gud ang saya. Mugani. January na ba ya? Hapit na ang kuan ni Lula puhon. Gani. Mao nang ang diri nga manok di gid sad na masaligan. Kay mao pa biya nagkuan. Kan. So ngayon si Lingding ihaw sa ta manok mukbang sa tay ko ayaw sa kay ato sa na kuan. Ayaw sa gid mukbang kay muabotay silang mamarusa. Ay aron pud nga natay ikanalit kay kita ang pagkanto dito sa sulagitag ka. Magin aka balaka sila kuan. Taranta si Mama Rosa. Live mi Auntie Mercy dito sa taas. Sige dadaan mi Mama Rosa snack. Ihayas kinabuhi diri tambaya oy. Nagtambaya lagi dito kanunay nakakaon dako pug kag maayo. Ihayas kinabuhi. Mao nang pag-abot pod nila diri ato pod silang andaman. Kato ni agi baya kay nabe gi halang-halang dadto. O gihalang-halang bato or giadobo. Eto na guys, konti lang talaga ang nakuha namin doon. So, pwede na ito. Tapos, nagpabili kami ni Mama ng ginamos. And then, nagluto rin si Lilin ng pansit canton. Yun ang aming ulam ngayon. Diba? Masarap ang ulam namin? Oo. Ganyan lang. Tapos, hugasan ko muna ito, saka ko ito lutuin. Lin, dana na ako magluto, Lin. Diretso na nato. Ikuan. Butangi din tubig palihog. Ha? Kung magtuon ka pag video kay aron kung dayon ko pag abot sa balot, ikaw nang ira sa mga na kana. Kung magtuon na ka kay para kung kuan ya hayaw na mga anak ko matuon kung magsildo ta makasildo galing ka. Ito guys, tapos na ang pansit canton. Yan. Ready to eat na ito. Si Mama na lang may wala pa. Yan ang recipe. Ato si Mama Jubil palihog kaw, apasa kaw. Igna nga ayaw pag maritisa diha mader. Pila nakakaoras. Ginuko ginamos regi adto ni Mama sa merkado tapos hindi pa nakauwi. Maritis. Eto nagbukal na so ilagay na natin ang pako. Ayan na ang ating pako. Tapos, ang manok nga namiso na ay balot. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ako ni siyang hugasan para ako ning lutoon. Sayang po ni siya, diba? Ito ay mga balot.
Hugasan ko muna ito guys para limpyo. Ayan. Ayan. Pwede na ito guys. Eto, okay na. Tapos, ang pansit kanto na niluto ni Lilin. Unsa man ninyo dala? Buwad. Aglutoon pa lugar na Lin ang kuan, ginamos? Wala ginamos. Buwad ra na siya. Wala ginamos? Tanang tindahan way ginamos. Nakalikay. Nandito si Tata, guys. Hello guys. Nagpunta ako dito kasi may sadya ako sa barangay. May sadya siyang grasya. May natanggap siya guys na ayuda. Ayuda. Buti si tata nasali siya sa ayuda. Kami ni ate, hindi. Naman lagi kamatis, Lin. Si mama nagpalit pag una sa kamatis, daw mga panakot. Di ulahin niya ang ginamos. Simba ko. Iskabitsihon na lang ni siya kay na may nagbaligya sa buwa dito. Sige, Lin. Iskabit siya, Lin. Unsa ba na isa ra nakabuok? Iskabitsihon lagi. Sige. Para mabahin, putulon. O, hauna na na. Murag na infection lagi siguro ni auntie. Oh, naghubag ng itlog lagi. Oh, wala na itlog. Aglabom man ba sila daw? Aglabom. Ha? Hasta lugar to yung sa tig ginapunto? Katong sila upak, kay puro na mga laki. Giprito lugar na ni mo una, Lin. Butangin asukar, Lin. May asukar da mama? Dami kayo eh. Tamis, Lin. Dami kayo. Na, purot ng bahaw karon. Nawa na di kanong gada na oh. Wala karon dani? Oo. Urot na nga paghukad. Sige daw ko kuwang rato ah. Tungtong sa palyo. Lame kayo. Taklobi sa, Lin. Unad man. Ito na. Pila ka ba? 5 nakabalot na. So, ito. Lami tayo. Kasi na rin katapat ani guys. Syarog. Di maglambi ang atong singod ani. I-check natin ang balot. Kung ano na ang nangyari. Higani kay wala nagbuto. Eto, magtanghalian na kami. Kasi nagutom na. Nagutom na sila. Kaming 4 lang ang nandito. Si Mama, si Lilin, si Tata, and ako. Si Pader, wala si Pader kasi si Pader ay nagdahik sila ni Riri. Ayan, ang sarap ng ulam namin. Diba? Eto, mayroon kaming pansit canton, iskabitsing bulad, and also pako. Ayan. Kain tayo ninyo, guys. Akong ito. Ito sa talo to? Sakto gid ito na ni tag sa taga-bandiha. Wala pa sa. Wala pa sa. Wala pa sa di ay. Oh, Sige na mo. Oh, sige na. Pray na. Dira guys, maniod to nami. So, ang mag-pray karon si Lilin. Oy. Ako man. Mama ra. Mama. Nabariyan na nito sa akin. Si Bangay ay pag itulod pag ampo kay basi. Makaduswang. Makaduswang. Ginoo. Nabariyan na nito sa itong vlog ni Brindamis. Mga akong itanaw nga pangaon na sila. Nga, ingon to si Kuan ang mag-pray. Na di man siya. Ingon na siya dito. Ingon niya. Katawa. Di man kami murahis. Dugay. Kasi sila nagka. Sige na. Ano ba gini kong mag-ampong? Ano man ang pag-ampo nga. Si Papa ni mo. Di mo ba Papa ni mo na? Sige na. Ampo na. Ikaw pa. Saan mo? Sige. Unsa to yung giingon na? Anak. Sangat tuman anak do santo amin. Iyan na ba dito? Unsa man di ay? Nakana ba ito sa pa? Bless this food. Amen. Dako kay nga nga. Nanaway siya. Bless for God. Ito magkaangga.
na, may gutom na. Sige na, bulag sa. Santo, amin. Lord, daghang salamat sa mga grasya nga aming gihatag kanamo og ingon manining pagkaon nga niya sa mong atubangan unta kini makahatag pag dugang kabaskog sa mong kalawasan karon. Og daghang usang salamat Lord sa mga grasya nga among nangadawat ingon man pod sa kabaskog sa mong panglawas. Kining tanan Lord among gipangayo og pasalamatan pinagi sa mong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Amin. Sa ngalan sa Man sa Nagsugo Santo. Amin. Gutom na gyud. Basta man dai. Sibog dali kita. Kay pa. Oh, Dali sibog bless dili. God, food, amen. Undara ni, dala pagkuan. Ano ra kay ito ra man na mo kanon. Di ba may pagkadulot dana? Wala bahaw dali sa kanon. Tao kadto gabi nga. Kapor rin buntag. Kani. Kinamon ko. Parik. Unsa to mo he? Be, tapis na rin. Kilota pa ko. Tapis kayo? Ingon dito driver sa multikab nga ay nagsulod. Kain tayo guys, lahat dyan. Good good guys. Alam man. Suri sa buwad nga. Kani okay lamig ni nga buwad. Tagaan kay isang kuan. Lamig ni nga buwad. Pila dahil itong isa kaputos. Ano pila mo sa Nagurot ba? Gusto ka ano, hindi mo ulit? Ano sa kabitse? Kain tayo. Dato ka nagpait sa kamatis ma? Kapong ga kuan sa buwad. Ug kuan nagtsatside day nga di mo ko makahibaw. Nga. Like kuan lagi sa barangay firmahan. Unsa man yung sili na pangap-kap man. Ano pa ginahalang ba yan? Ano na, ilan siya kung dito lata ba? Dami, ilan siya kung dito lata. Kung lataon, maguni kayo. Mawala yung kuan. Lain yung kanon. Kapil ganun yung lami. Nagurot. Hindi insakto ra ang pagkuan. Lapo ra bali ba? Pakta. Hingood dahil pako. Dagan gid bisan sa merkado. Merkado sa loob. Merkado singog dagan display pa ko. Ito ang dito dagan. Mahurot na ito ng karon-karon kay lamig yung kuan, oh. Kuwang na yun. Lamig kayong sudan na mo, guys. Kay, skabitsing buwad. Gusto, sabik siya. Tapos, naglangoy sa kuan. Kika. Sa kamatis. Nagkuhan ka na ni ma? Kain ma. Pako na yung Muhammad. Isama tao sa pako kay kuan. Inyong ng tambal. Di pa kadulot. Nga man. Alitan ka. Iskilante. Nyo. Nanyan mas po. Kapila na balik gahap. Iskilan dahil mo mama. Di sa permente. Ano na pud masakit? Prokdos lugar mong ginado gabi. Unog dos. Pakdiyo mo day. Patalingan wala ka mo. Kinahanglan na itong service sa kuan. Tinong gatos. Dakog bangag. Mangbangan sa tayo manggirnaldo na ta. Sa una nang girnaldo ba sila sa una sa kabulakan. Yan eh. Winnie, Chichi, si Uyungot. Ay, si Chichi rin kung nag-uban. Ano ba? Mas Winnie, Chichi. Dili na wala nag-uban pwede kay prado kay uli. Ay, oo. Sa kabangasan po ng girnaldo sila. Sa una. Dito sila natulog sa Bulacan. Yato sila na ang kulusida sa sentro sa Kabulacan. Pag hindi sila sentro pang Girnaldo, hantod dito na lang sila nagkatulog sila insi. Pangas nila hatos ikuha sila. Di pa makaroon pamasko sa buntag. Ay, hindi na kapabanan dito sa mga bata. Sila rin dapat. Sila ni. Suwing nga din ito, ling-ling. Che. Hindi. Ugat, pauban na si Mimi na. Nila ni Ungot. Mimi po ba? Pauban mo yung
Pagbiyahe. Mimi, pag dagana nila na nabian, Mimi. Musing agwan ni Lula kung isa ka kwan kiling. Kining-kining ko no. Kaon ngot. Tinutulungot. Ali ngot. Kwan ali kaon. Haron na ngot, kaya nagkaon pa ko ngot. Ali. Pinitulungot. Dalang ngot to. Kaon na madaya. Plato ko. Kanila ngot ali. Dani ngot ali dani. Bebe be. Hindi na doble naman imong. Para niya. Anak, kalami na ngot. Pamasko kayo mo? Pamasko mo? Kulang ko ng spirit lang. Kisa ba dito tiling-tiling di ay? Hindi. Lula. Kaon na ngot. Tarungot. Ayaw nga ngot kay nga lagpot man ngot. Pila kita ninyo gabi ingot. Pila kita ninyo gabi. Hindi. Ninyo pag pan Ronaldo. Kamay. Ha? Kamay. Banulay. Ayo, yun yung pagkanta. Para hasagan mong dako. Kabang mana ka man? Gamay ba mong kaon dahil ka? Gusto mo kayo. Dahil kayo mo? Kaon para? Kaunot. Pako nga kaon ka. Di kaon si ingot sa pako. Data do, di panghawas akong labon kay Adin bumundak na katok. Talisik ko ka. Umalisan. Kanang na usik mo. Sa mga kartahan, kining pakudapaw, ginin nila. Dapaw. Sa mga kwartahan. Nadagan mo lagi kaibog na ng pako. Ay, naman siya, pag nanay nagtininding sa pakakoy. Tubing. Tubing. Jubel. Naulahin ang si Jubel noon. Mana ka, Beng? Nakutan, Ben. Kaon na ako kanlin. Balot. Balot. Eto ang balot. Pila di kabok lima? 5 tagsa ta dani. Di ko kaon. Ha? Kaon dani kay makawala man ni sa arthritis. Sige. Napangot ka nun, ngot. Sila ka? Ayaw na ni Ingot. Surrender na si Ingot. Sakto lagi di ay. Daralin. Kaon ka? Ikaw ta. Sa? Balot gani no. Lami man niya good. Naay Pinoy na na. Ha? Naay Pinoy. Waman. Naay kaguo na na man. Dami na ng Pinoy. Lami noon ya. Ano na laging Pinoy mo nang. At kaan ka, Jubel? Wali dani. Imong isa oh. Hala, nabuak. Kaon ka ngot? Ay, kaon man si Ingot di ay. Imo na ngot. Sibutan gitu kumot. Nagkakangat. Ha? Basta nakago. Buto ginaron. Ay, pagkago akay na. Bungkag kita na ni Rog magbuto na. Amo ni Pinoy ma. Ay, Balot gid siya. balot gid siya. Lamit. Magpay pagsugod pagkapiso. Amo ni siya Pinoy. Pinoy. Kinoy, Tuwa. kani di man baho. Tuwa. Ewa, pagit siya. Tuwa. Di man Pinoy gani. Nabay Pinoy ni tao. Kaon pagbalot.
Hala, dili ba de ang mga bata daning balot bawal ka mo pakanon kay mga bugok ka mo na pagka Bugok po lidaan. Pagsamot. ay bugok lang sa di madaan day no. Di na nakaproblemahan. O na pa dani daghan o. Ah, Kana di man anso na. anso din na. Di man siya kuan o. Di man siya kuan lin. Umao. Lami man siya ma. Oh, Di magani ko kuan nga lamig. anso kuno yung sa ingot. Lepan. Lamay man lang yung imo, itlog man lang na. Tagay ko be. Itlog ko bitaw iya mo. Oh, itlog no. Alaya lang kayo. Last na nga itlog niya. Diyan man yung Asa? Panimaho. Maging baho niya. May na pagbalot. Dira guys, count tagbalot. Okay, kayang. Sabi ko kan, anso na. So baka Di nag-ihian. man. Di man na kuan pares man dahil to. Ipubutang imot, buwan mong kauyong mo ka. Dili na kuan. Naraman ko ano. Kailan mo Ang ganahan ako sa balot ka ng kuan, kanang daghan dagko na piso. Daot siya? Daot John? Ah, kaysa kay murag itlog ra. naman siya. Ano to? Suka, guys. Suka na. Suka. Tumulog na hamad din ako sa kabitsi. Ha, di ka? Diyosa na. Unsa sa nagbutang sili hurting, sili to sukaan. Hindi mo tingali. Eto guys, tapos na kami kumain. Ito na lang ang natira. Tapos ang balot na 5, daot ang duha. Medyo siya lain og baho. So, ang tulo ra mo'y nahimuan. Eto, maraming salamat guys sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa amin. Thank you so much guys sa inyong lahat. Advance Merry Christmas. Hanggang dito na lang. Bye!